Pag-ampo alang sa tamang paggamit sa mga abilidad ug talento. Langit nung amahan, manggiluy-on ug makagagahom, manggihatagon kanamong tanan. Mapasalamaton ako sa tanang grasya nga akong nadawat. Lakip na mga abilidad ug talento nga ania kanako. Nakatabang kinig dako sa akong pag-uswag ug sa akong panginabuhi. Daghang salamat Ginoo. Buot na akong ihalad ang tanan kanimo. Palihog giyahi ako nga mamahim nako ang angay gamit ning maong grasya. Ug unta pinaagi niini. Ikaw ra ang kanunay kong himayaon ug daykon. Kanunay kong simbahon. Daghang salamat Amahan. Amen.